Okay, ni pag-iawit natin. Mahal na mong Jesus, ikaw anak sa Diyos, kasakitin mong giantos dito sa Kalbaryo sa krus, diin kami mong gitubos. Gugma sa Diyos atong nangkong ukalipay lunlon, diha kaniya atong nabatnan, kinabuhing way katapusan. Sama sa Diyos, si Jesus nag-aantos, nabatnan ang kagawasan sa lata na hinluan, kipasaylo na ang tanan. Gugma sa Diyos atong naangkon, ukalipay lunlon, diha kaniya atong nabatnan, kinabuhing way katapusan. Gugma sa Diyos atong nangkong, ukalipay lunlon, diha kaniya atong nabatnan, kinabuhing way katapusan. Kinabuhing way katapusan. Okay, padayon ta mga higala no, sorry kay itong pilimiro na to nga open sa Facebook kaganiha kay na wag tang og kalit mga higala tungod siguro sa panahon na may panahon ko ingon ana. Anya nagbalik na po ta og open, so atong gina-welcome no atong makikilaan karon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So atong itono lang atong mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan natong mga listener diri sa Islas Bantayan ug dinhi sa mainland Cebu. Niya diya sa Tabugon atong gina-welcome ang tanan taga Tabugon. Ya kumusta lang brother John Lobetania uban siyang Pinangga o ngadto sa mga Lingganay o Matirana family diya. Ya kumusta og maayong buntag pod ngadto sa mga pamilya nila ni Sister Remedios Monteliano, nila ni Sister Delma uban siyang Pinanggang Bana, mga Ando family. Ya kumusta sad ni Brother Pipe Orsal no diha gyapon sa Kumbado. Tanan nga taga Tabugon, welcome. O niya mga suki natong naminaw dias Labangon, dias Kanaw-Kanaw. Niya good morning sa tanang taga Managasi. Kanon siya nagsunod labi na dias mga Romagos family.
kumusta sad ang mga Ilarco sa family, nya mga Nano family, mayong buntag. Nya ngadto sad sa mga Saladaga family diya. O ngadto sa Sister Ernia Soliano. Tanan diya naminaw sa Managasi, ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya, diri sabta mga higala, salamat, kumusta ang tanang mga Jordan dia family nga kanunay po nang naminaw sa itong programa. Dia silihan, mga tigpamena na to diskandangas, niya diri sa Mahayahay Kadwawan, ato sang pangumustahon no tanan niyang naminaw, niya kumusta di ay ng Brother Ben Esther dia, pasalamatan nato siyang lanog nga sound system, niya kumusta ang mga Barili family dia, niya nila Mr. Igli, mayong buntag, tanan dia nga naminaw sa Mahayahay, bisan Padres Tagaytay. Good morning sa tanan, o niya Dias Eden. Mayong buntag sa tanang taga Eden nga always naminaw. Niya nila ni Brother Rosasinia. Mayong buntag niyo bro. Uban si mong pamilya. Niya ngadtos mga Alikos family, mga Agwa. May siyang buntag no nila ni Brother Alvin Rizor, uban siyang family, mga Arrogante family des Kadwawan, mga pamilya sa mga Corralde, mga pamilya nila ni nung boy di ay Lubitania. So may buntag ni mo Brother Boy, uban kang Sister Pina, diya sa Kadwawan, tanan diya nga tuwa Kadwawan. Ang atusad nila ni sa mga Puentes family, pamilya sad sa mga Alconten diya karon, mga Busotros, tanan diya nga taga Kadwawan, ato mga pinalangga nga makigsunan kahigalaan, welcome. Good morning sa mga Beronas family diya sa Upper Kadwawan, atos mga Tirana diya ang always naminaw. Ato mga suki nga nagpaminawan sab diri sa barangay sa Libho, no? Good morning sa tanang taga Libho nga nagsunod sa atong programa diha sa ibabaw sa Libho. Atong pangumustahan ni Esther Linda Kamay karon, iyang sound system pod nga naglanog-lanog o masilingan diya nga naminaw sa lanog sa iyang trumpa. Diri sa Atbang sa Pikas, naasa diha kang Brother Nelson Bersero, kalanog-lanog sa na iyang trumpa diha. So mayong buntag sa tanan nga taga-Libho nga always naminaw. Congrats po ni Sister Valentina Baga. Gahapon naka-decide ni siya, nabaptize ko siya, o niya usa na siya ka bonafide member sa Seventh-day Adventist. So good morning Sister Valentina, o uban sa iyong masilingan diya nga nagapaminaw. Atong mga suki namin na usab diri sa Mabuli, no? Good morning sa tanan to mga silingan diya ang always nagsunod. Good morning diya na Mr. Rizal, nila ni Mr. Mercy, nandong sensor diya ang family. May buntag ninyo, ngatusan dito tron diya. May buntag, ngatus mga Saga family na Mr. Girly, uban siya Igsoon, mga Espinosa family. Good morning sir. Good morning sir na Brother Felipe dia Gutierrez o ni Rosemary. O niya ngadto sad na Mr. Susan dia may buntag. Lani Brother Junior dia. Lani Mr. PB ilang mga family. Lani Jinjin dia. Good morning no sa tanan taga Mabuli. O niya ngadto sad sa mga Nugas family na Mr. Chari de la Cruz Nugas uban siyang Tibok family. O niya ngadto sa mga kay galaan nato diha sa bago na dapit sa gihimuan og crusade atong mga kaigsunan diha, ato nga gina-welcome ining kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita, no? Mr. Emilia diha, Brother Eric Sinoy, uban ni Mr. Desa, yang family, ng Brother Toro diha, Sayod, uban ni Mr. Dailing, niya na ni Mr. Vanessa, yang family. Yang ato na Brother Roy dia, Mr. Galay. Good morning yung tanan, no? Dia sa Mabuli. O ang atong mga bagong mga kaigsunan dia sa Mabuli. Gahapon, baptize sila si Arturo Maglasang, Fragel Faith Garces,
Ila Lipalam, si Jaima Lipalam, Jasmine Serapino, o niya si Cindy Serapino, o si Valentina Baga. So, congrats no sa inyong bagong pagtuo. Ang Diyos magpanalangin ninyo. O niya alang sa ato mga kaigalaan niya, mga silinganan nga nagtambungan magabi kung naghandong mo ito nagdugang mahigala sa pulong sa Ginoo, nakasabot naman, aghan na ito nakasabot sa pulong sa Ginoo diha. Nakapasla si Brother Nelson diha o si Brother Johnny mag-serve alang sa pagtudlo nato sa Biblia. Tanan diya ninyo naminaw sa mabuli, kutob sa naminaw diya, welcome. Mga suki na itong naminaw, diresab sa kanagahan. Ato sang pasalamatan si Brother Bernie, katakes iya pod nga sound system nga gigamit. Iyang gamit karong buntaga. At the same time, kanang iyang sound system ni Brother Bernie, magkabot-abot na bisan diin, kaya na siya mga gwapo kayo mga sound system diya, magamit sa mga party-party, mga higala. Ang kalabanan ay mga party-party, anang iyang sound system maunay gamiton. Ani na-upload kang Brother Christian Vistar. So, kumusta ni mo doon Christian? Ang Diyos gud nagluwas sa imong kinabuhi. Ampol ito kanunay sa Ginoo. So, doon ay mga pagsulay nga di nato malikayan, pero usa na ka pagsulay nga niabos tong kinabuhi. Ang importante nga ang atong kinabuhi safety kanunay Diyos Ginoo. Anya, good morning sa nila po ni Brother Ani Proselias, no? May buntag Brother Ani. Anya, ang atusad nila ni Sister Celine diha karon o uban ni Espirition diha sa panggamay nga kanunay gyud na nga naminaw sa ato nga tulumanon. So good morning yung tanan. Anya, mga tigpaminan nato diha sa dinha sa Kinawahan, labi na diha sa Makaayon family. O tanan di nila ni sa mga Roseliosa family diya, always nagsunod. Nestor Maridil, Brother Dick, Brother Arnel diya, na Brother Reno, o uban pa diya nga naminaw. Welcome sa atong programa. Mga suki na to nga tigpaminawan sa diya sa Lambusan, may buntag diya sa Tambungo, diya sa Busugon, o diri sa Lambusan mahigala. Daghantag mga suki tigpaminaw, kaduna po daghan diya nga mga kaigsunan nato nga nahimo nga SDA sa kanunay nila sad nga pagsunod dinhi sa ato nga tulumanon sa radyo. So good morning yung tanan no, di Lambusan, dis mga Frasco family, mga Hapitan family, mga Buyusi family, mga Bilieta family. Alam Brother Christian lumihok sa duban siyang family. Kanya ngadto sa mga Magdadaro family, welcome sa programa. Tanan diha nga naminaw no, diha sa Lambusan. Mainguman diri sa Tambungon, pitindaganan tog mga suod sa Tambungon. So tanan diha taga Tambungon atong gina-welcome og atong gipahinuduman ang atong mga kaigalaan sa Tambungon nga kon pananglit mga higala adunay problema ang ato nga motor, kinahanglan tag mga pisa. So no need nang maadto mo sa layong lugar, diha na sa Tambungon at bangyod sa public market, kilid jud sa highway. Tanawa diha ang Advent Motor Parts. Gipanagiya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Remy Sigarino. Abli na sila gikas Domingo kutob sa adlawng Bernes. So kamon to lang diya no. Welcome tanan taga Tambungon. O niya tanan nga taga Anapogsab atong ipangumusta sa si Bro Norlandia. Bro, may puntag nimo uban sa imong family. Niya, good morning sad ni Brother Ivan Ritoyang, nabaptize po ni atong the other Sabbath dito po sa Kadwawan. O ni atong mga kaigsunan o mga kahigalaan diri sa Bangkasan sad atong gipangumusta no slash Brother George Luna diha iyang family. O niya ngadto sad sa mga Negro family diha. Good morning. O niya tanan nga taga Kamansilis atong gina-welcome diha sad sa Manyo. Labi na diha ni Brother Elvis Peritos o mga Peritos family, lang Brother Jidel, niya ngadto sa mga
uban pa diha ang mga higala nato nga nagpaminawan. Dirisman adri sa Luok ato sang ipagumusta no tanan taga Luok. Ang adtos mga pamilyas mga Lopez, Samson family, Vargas ug Ibanez. Unya mga tigpaminaw sa nato des proper San Romeo, des mga Samson family, adtos mga Monteroyo family, mga Suson family. Unya good morning sad sa mga Likigan ug mga Larga family diha sa Argawanon. Mahinguman sa mga nila ni sa mga Layon family ug mga Kabatanya mayong buntag kanya ato mga suking naminaw des Patag San Romeo atong gipangumusta ang tanang taga-Patag. Anya ngadtos mga Anciano family, welcome kamo sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, padayon ta mga higala ato sang itunol ang atong mga pagpangumusta sa atong tanan mga kahigalaan kay sunan Resdan Bantayan. Labi na diya sa Maya atos mga Dihito family. Good morning. Anya ngadtos mga Miralles, mga Punay family. Mayong buntag anya atong pasalamatan si Brother John Punay sa iyapod nga sound system nga naglanog-lanog diha sa dinha sa Talisay dan Bantayan. Anya good morning nila ni Brother Doming Bunukan uban Santiago family, na Brother Arnold Rosalihos, mga Rosalihos family, mga Pioneers family, mga Puyot family, mga Ulasiman family diha uban pa nato nga mga pinalangga nga makaigsunan o kahigalaan. Good morning sa tanang taga Nazareth, no? Diha sa Paypay, welcome kamong tanan. Diha sa Bakhawan, bisan pa man sa Kawit o sa Mahawak. Good morning. Ngadtos mga tigpaminan to diha sa Dang Lungsod Bidilian. Labi na sa mga Gulyamas o mga De La Cruz family. Mayong buntag o niya mga Tundag family. Diha sa Antipolo. Good morning sa tanang taga-proper yun sa lungsod sa Medellin. Labi na sa mga Langido o mga 5 family. Nga to sad sa nila ni Brother Alex Cañada, Brother Felipe Soliera o ni Municipal Councilor Raymond Olivar o Banjang Mrs. nga si attorney. So, kamuntanan diya, welcome no, sa atong programa. O atong pasalamatan si Brother Terbo Pobadora sa iyapod nga sound system nga naglanog-lanog diha karon sa 108 Barangay 108 Barangay 108 Medellin, Cebu. So good morning tanan mga Malinaw family. Ato nga gina-welcome sa atong programa. Tanan kayo diha naminaw. Anya diri sa Bugo City ato sang gina-welcome atong tanang mga pinalangga ning tigpaminaw. Diha sa Binabag, atos mga Gabiani family, mayong buntag, mga pamilyas mga Bersero, onya atos mga Olingay family, tanan diha niyang naminaw, welcome, onya ni Badalino sa San Antonio, may buntag Badalino, Lanster Ami diha nga always naminaw, onya dirita mga higala sa Anunang Sur Norte, atos ang gina-welcome, Des La Paz, o bisan pa man diri sa Kabangkalan karon. Good morning sa mga Lipawpaw family. Ganyan nila ni retired Scout Ranger Aratia. Ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Ug ipasalamatan nato sa iyang lanog-lanog nga sound system. Nga iyang patukaron ato sa programa para makashare siya sa pulong sa Ginoo. Good morning sa mga Bisabilia family. Des Baas. Anya ngadto ni sa mga Derder family des Dakit, no? Good morning sa tanan taga Dakit o mga kaigalan kay sunan nato diri sa Guadalupe ato sang gina-welcome di tanan at si mga Baldusa family, mga Humawas family, ngadto mga pamilya sa mga Brother Elmer dia, Brother Elmer o siyang family, mga Pilayo family na ni Pastor Hill, Idoliboyo and family. O niya nga to sad nila ni Brother Edsel o Sister Iving, uban siyang family. Na ni Ma'am Joy dia, good morning. Tanan na minaw dia sa Guadalupe, atong gina-welcome, dia sad sa Udlot, dia sa Marangog,
labi na sa Tagasa, no, atong mga members sa Seventh-day Adventist diya sa Tagasa, ato makahigalaan diya nga alus na minaw, ato nga gina-welcome. Kanya, diri sa Libertad, mahibuntag, tanan nga taga Syukon o taga Nailon. Good morning diya sa mga Lipon family diya sa Simbuawan, Nailon. Good morning no sa pamilya ni Anhing Jerry Lipon, mahibuntag. Matusad ni pamilya ni Brother Libby Lipon. Nga tusad nila ni Brother Nelson Lipon, yung pamilya sad. So may buntag sa tanang taga Upper na Ilon sa Simbuawan atong gina-welcome. Diya sad sa lower ato sang gipangumusta di ang tanan to mga suki, mga tigpaminawan. Good morning no sa tanan diha nga naminaw diha sa mga Nailon family. O niya mga Alburo family atong gina-welcome, mga pamilya sa mga Bulambaw, mga Hilig family, mga Mulihon family, Berdida, Canales family, o uban pa diha nga mga kaigsunan o kahigalaan nato nagsunod. Welcome kamo karong buntaga. Matigpamanon to sa Gairan og diri sa new public market sa Bogo City. Lanog-lanog na ang radyo ni Tia Uwing diha sa tindahan. May buntag nimo diha Tia. Uban sa imong mga silingan o mga customer karong kabuntagon. Kanya ato sang gipahinuduman ato makigalaan diri sa norte kakon pananglit higala do natay problema sa atong pananaw, hanap-hanap na atong pananaw. So ipa-check up din nato na unya asa man ta paingon. Doula lang ni higala ang eksperto kaayo sa pag-check sa ato nga mata. Kung sa atong panginahanglan. Pangitaalan niyo dis Bogo City ang Icons Optical nga naa na atbang sa karaan, katong karaan nga landbank sa Bogo City. Makita nimo sa atbang ana ang Icons Optical. Yan nasa branch sa San Remio, atbang supod sa Prince Teresa Highway. And at the same time, ang Icons Optical Clinic pod maoy nagdumala karon sa clinic sa iyang mga ginikanan. Katong karaan na clinic sa Bogo, Birake, Lubitania Optical Clinic Mahigala. Kanya kana sila abri na gikan sa Domingo kutob sa adlang Bernes. Ayaw na mag-adtog Sabado kay sirado na. Mag-open na sila alas 9 buntag hantod sa alas 5 sa hapon. Okay no? Ato sang ginapangumusta karon ang mga Makipig family. O nga ato sa mga pamilya sa mga Andrino. Diha sa dinhi sa Dakit o may buntag no yung tanan. Kanya ngadto na Brother Andy Nobal bro, may buntag nimo. O tanan diyan taga Don Pedro Sab, tanan nga taga Pulambato or kutob na lang sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga Tulumanon. Kamon tanan mahigala, welcome din sa iyo sa kabuntagon ni ining ato nga Tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadensunahan, before tamang basa, daghan man itong mga mensahe unta kaganiha, pero kay kalit man og ka shutdown ang ato nga Facebook, nawagtang man to. So bag-o ra kita nga nag-open na pod ni ay pipila ka mensahe, pero sa di pa nato ni basahon, ato sa tagaag higayon si Brother John sa paghatag pod pagtunol nga ninyo sa iyang maniton nga mga pagpangumusta. Okay, daghang salamat Brother Libby, mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami maghatag sa usa ka malipayon ug mainiton nga mga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod ni ini nga programa sulod na sa sulod na sa daghang mga katuigan. Dalaygon ang Dios ni inimuntaga nga siya nagpakamaayo sa matag usa kanato. Kunon sa man ang butang nga atong gitutukan o gitinguha aning kalibutan ug nining kinabuhi. Ayaw kalimti ang Dios kay siya mao ang maghatag katumanan sa imong mga handom sa kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, busa kutob sa giabot ning atong Sibya ug sa tanang mga naminaw karon. Welcome.
Okay, ato ning basahon mahigala ang pipila ka mga messages nga ato nakita dinhi sa screen. Niya si Roldan Bartolata. Salamat Brother Roldan sa pagpray. Niya sad si Sister Mian Fuentes. Mayong gabi ninyong tanan diha Brother Libby og uban pang naa diha og sa tanan nga naminaw mapagpalang umaga. Okay, good morning Sister Mian Fuentes. Ay ma'am, may buntag nimo diha sa Norway, no? Salamat sa imong Gabi pagdiyo. siguro sa ila Brother, no? Possible, no? Di lamang kaita kabisado aning mga oras sa ibang bansa. Pero salamat nga bisan pa sa ilahang busy dito pero naapagihapoy mga kahigayunan nga ilang ikahatag diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Once again, ma'am, Mian Puentes, no? Good morning and happy Sunday. O ang Diyos magpakamayo nimo diha sa nasod sa Norway. Keep safe always. Kinyasad si Brenda Lynn Subiri Aklon. Good morning, watching here in Saudi Arabia. Okay, may buntag no. Sister Brenda Lynn Subiri Aklon. Salamat kayo sa pagpaglantaw nimo sa Diin man ni programa. ang imong kuan ni Sister Brenda kagikan nga mga aklon dinha sa kuan dinha sa Daha Diot sa Isidro Leyte. Okay, niya po si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat po Sister sa paglab o pagpray nining ato nga programa. Anya pwede ko mo request og song ang kinabuhi sa tao. Salamat sa pagbasa Bro Libby, Bro John. God bless us all. Niya po si Lane of Kiria, good morning. Anya Sister Mian Puentes, mapagpalang umaga sa lahat. Niya po si Ronilo Itang, maayong gabi kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuunang tigpaminaw, og sa mga nagbiyo, nining programa, kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Niya po si Ma'am Bernice Fernandez Adams. Siya din good morning. Salamat kayo, Ma'am, no? Kaganihan, kinasiplatan ko to imong ngalan, imong mensahe, pero wa ko kabasa ato kay shutdown man ang ato nga una nga pag-open sa Facebook. Salamat nga ni asab ka karon sa atong ikaduha nga gi-open, no? Kanya dipagit siya mensahe, God bless sa atong programa og sa mga tagdumala, apil na ang atong mga listener. So God bless also usab diha nimo ma'am. Kanusama ka mauli diri sa Pilipinas. So good morning nimo, kanoy magampo minimo sa imong kalampusan diha. Ang Dios magpanalangin kanunay kanimo. Okay, ato ning siplatan ang pikas o sa screen higala. Ato ning tan-awon ang atong mga kahigalaan kay sunan nga nag-love o nag-like sa atong programa. Ato nakita si Roldan Bartolata, si Brenda Lynn Subiri Aklon, Gisrel Mas Aranio, Lowell Nodalo Estrera, Lodimi Kabagi, Gang Himina, Lynn of Keria, Vidal Likigan, Scout Ranger Senior, Edward Jenner Rias. Alitas mga nag-like mga higala itong tanawin nini si G. Merced, niya po si Mian Fuentes, o si Brother Ronilo Itang. Okay, naapa mo yung mga messages diha, mahimo mo send din yung mahigala, aron ato niya ng tagaan o pagtagad, dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So, mapadayon tasunahan, siguro ba John mo, basta ta sa pangutan ang atong tagdon karon. Sa dili pa ta mo basa ani, mag-ampo sa tato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John? Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Dalaygon ka sa among mga kinabuhi sa walay katapusan. Tudloi kami sa paghigugma og pagsunod diha kanimo. Panalangin ni kini nga programa
nga unta mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit ug sa mga puloy-anan. Tuguting nga ang mga taong nagapaminaw dadon mo sa kahayag sa pagsabot, itugot mo unta nga ikaw magatandog silang kasing-kasing sila mo alagad diha kanimo. Ginapangayo na mo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga na tahigala sa pagbasa sa pangutana nga ato nga tagaan o pagtagad karon. Ato ning pangitaon. Okay, mao ni pangutana nga ato nga tagaan o pagtagad. Okay, asa na to ha? Nawagtang man aton tanaw ni. Okay, ato sang tanaw ni ato sang iskan mga higala kay daghan mo kay ning mga pangutana dinhi unya ni pangutana nga ato nga tagdon karon nga kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, asa to ha? Kadiyot lang kayo. Okay, dira. Gabi man gud ni gisend mga higala atol man gabi, so oni pangutana nga ato nga tagdon karon. Good evening, Brad. Kinahanglan ba jud ang patay iampo og pangadjian aron siya maluwas? Mao ni iyang pangutana, aron siya maluwas. Ingon siya, kinahanglan ba jud ang patay iampo og pangadjian aron maluwas siya? Okay, mao ni Brother John ang ato nga sawan sulod sa mga usa ka oras dinhi sa ato nga programa. So akong ihatag ang unang higayon nimo. Okay, unsa tang orasa mo add karon sa ere Brother Levi? Alas 9. Alas 9:20. Well, mga higala once again, no? Kumusta ang maayong buntag? Bahin ining pangutana. Ay, 9:15. Well, bahin sa pangutana nga kinahanglanon bagyod ang patay, ampuan o pangadjian aron maluwas. Kining pag-ampo og pangadji mao ra man na kay ang pangadji nga kana nga termino god iya man na sa mga Espanyol, no? Spanish man na mangadji. Unya ang kuan ang pag-ampo mao ra gyud na gihapon, no? Mao ra na gihapon. Pero ang pangutana kinahanglanon bagyod ay nga kaning iampo na aron maluwas. Ang tinuod pagkasulti mga kaigsunan, maunay paghuna-huna o pagdahom. O bitaw na nga ang kadaghanan ilang pamisahan, ang kadaghanan ilang tagaag, na may mga special good nga misa, labi na ng misa rikim, mahalon kuno na nga misa, basi pa, mami makasuway, basi pa sa among nadungog o nabati sa atong nga kaigalaan. O unya, pinaagi sa mga pagpamisa, pinaagi sa mga pagpamisa, ang huna-huna nila o gidahom nila nga maluwas ang mga patay. Pero ang tinuod paggasulti mga kaigsunan, maghisgot gani ta og kaluwasan. Ang kaluwasan naaragid na sa imo kung unsaon nimo ang pagkinabuhi. Kabalo ka, ang manluluwas si Kristo. Ang luwason ni Kristo ang mga matarong, dili tong mga dautan. Pero nga nung doon na may dautan o doon na may matarong, tungod kay ang tao mooy mupili sa iyang destinasyon. Kung asa siya mo barog. Karon niya, sa adlaw sa katapusan og dili ka maluwas, sa adlaw sa paghukom og dili ka maluwas, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Tandaan nato na ha? Ug kun maimperno ka man, kana kay maunay imong pagkinabuhi karon, nagkinabuhi ka para og impierno. Ang punto dinhi mao nga aduna gikay kana bang destinasyon sa kinabuhi karon, kung asa ka man gusto nga mulugar. Gusto ka bang maluwas?
Yes, pag kinabuhi para og kaluwasan. Nya gusto ka bag og di kag og gusto kag malaglag aw ayaw pag kinabuhi para kaluwasan. Kay nga naman si Kristo namulong siya matin-aw man ni. Doon na may kuamanggod mga panghuna-huna sa tao nga anha silang relihiyon mo pasakop aron maluwas. Ang huna-huna sa tao pamisahan ang patay aron siguradong maluwas. No. Nag-ingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Kinsay makasulod didto sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon kanang tawhanaa sa buhi pa, ang iyang gisunod, ang iyang gituman, ang iyang kabubuton, ang kabubuton sa tao unya naatlan gyud, naabtan sa kamatayon nga nagpabilin siya ni anang mga bahina, unsa may imong tuhuan og lauman nga maluwas na siya kay ang gisulti ni Kristo nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman man sa kabubuton sa amahan unya namatay man siya nga wa nagpabilin nga wa magtuman sa kabubuton sa Dios unsa bisag kapila pa na nimo pamisahi kapila pa na nimo ampo o ampui dili gid na mahitabo nga makapausab na sa gisultig na sulat ng daan sa Biblia. Si Kristo na gyud mismo ang namulong. Dili tanan nagampo Ginoo Ginoo makasulod sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Busa bisag kapila pa ka higayon sa mga pagampo, mga pagpamisa bahin sa patay kun siya sa buhi pa nagkinabuhi siya nga iyang gisupak ang kabubuton sa Dios wala gid ing kahigayunan siya nga maluwas. Tandaan nato na busak karon mintras buhi pata gikinahanglan nato nga magkinabuhi ta alang sa atong ikaluwas. Atong ikaluwas karon kung ato ning palapdan pagyud pag-ayo no kay gisulti naman na ni Kristo nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Busa ayaw guna-hunaa nga kadtong namatay na unya nagsupak sa kabubuton sa Ginoo tungod sa imong mga pag-ampo, mga pagpamisa, siguro na nga maluwas. Wa gid na ipasabot gisulti dinha sa Biblia. Ni ay kanini ang kuan, ni ay balasahon gusto lang na kong hisgutan iya ni sa simbahang Katoliko Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lengua Bisaya. Mauni ni ang kuan kinini ang mauni ang kinini ang ato nga basahon karon no. Ni adinhi sa page 31 nag-ingon dinhi nga matud pa kun mamatay ang tao mahaasa ang iyang kalag. No, muni sa page 31 sa Doktrina Kristiyana de los Niños en Lengua Bisaya. Unya ang kuan ani ang imprimatur ni ini mao si ang kuan ni ang Cardinal Rosales. Unya ni atong basahon niya sa page 31. Kung mamatay ang tao mahaasa ang iyang kalag. But biblically ang gitawag og kalag Henesis 2:7 ang tao nga dunay kinabuhi. Niya atong basahon niyo. Ang kalag sa maayong Kristiyano padtuon sa langit. Unsa kuno? Ang kalag sa maayong Kristiyano padtuon sa langit sa pagkabuhi o paghimaya nga walay katapusan. Apan ang kalag sa dautan nga Kristiyano og dili man usab Kristiyanos panghulugon sa inferno sa kalayo nga walay katapusan. Mauni ang gihimo nga inunta destinasyon o doktrina sa simbahang Katoliko sa higayon nga ang tao mamatay nga matud pa dinhi ang maayong Kristiyano padtuon sa langit
sa pagkabuhi o paghimaya nga walay katapusan apan ang kalag sa daotang Kristiyano og dili man usab Kristiyanos pagahulugon sa impierno sa kalayo nga walay katapusan. Karon imong gipapangadjian, imong gipamisahan unya naa naman ni na lugar nga gitagana para nila. Ha? Mauna nga bisag kapila pa ka nagampo o nagpamisa sa patay, dili ka kalaom o kagarantiya nga unsa man maluwas ka. Kung ato nga basahon dinhi sa kining mahitungod ani ni ang bahina niya asa mahitungod sa patay dinhi page 32 gingon unsay purgatorio. Ang purgatorio mao usa ka dapit nga lapitanan sa mga kalag nga namatay sa grasya sa Dios apan wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingon utang sa Dios nung katarungan. Niya unsa ni niya ang atong mga nangamatay tuad ay kunos purgatorio. Ingon dinhi ang purgatorio mo usa ka dapit nga lapitanan sa mga kalag namatay sa grasya sa Dios apan wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingong utang sa Dios nung katarungan. Utangan na gid noon ang tao sa simbahan di ay. Niya atong paday nagbasa. Unsa-unta pagtabang sa mga kalag sa purgatorio. Atong paday nagbasa ni nag-ingon, makatabang kita sa mga kalag sa purgatorio tungod sa pag-ampo sa mga maayong buhat, sa mga indulhensya o labi na gayod tungod sa mga Santa Misa. Kadtong mga nangamatay, matabangan ra deeg kuno to nimo katong tuas purgatorio, pinaagi sa mga pag-ampo ug mga pagpamisa. Mauna ang ilahang mga panghuna-huna. Pero ingon nga ang Biblia kini gimugna og gitugas sa Dios sumala sa kaduhang Timoteo 3:16 nga ang kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, wa gyud itudlo sa Biblia nga ang patay pamisahan paampuan unya maluwas na. Kay lagi ang basihanan manggod ang kitar mampod. Tan-awa pinadayag 22:12 nagingon, tan-awa mo anha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Sa pag-anhi ni Kristo, maghatag siya og balo sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Bisan pagkapila nimo siya ampue, kapila nimo iampo kung ang iyang binuhatan wala mauyon sa kabubuton sa Ginoo, siya pagahukman gyud, siya pagasilutan. Busa ang usa sa mga labing maayo gyud dili ang pag-ampo sa namatay kundili ang maayo gyud mintras wa pata mamatay, mintras buhi pata atong sundon ang kabubuton sa Ginoo kay maunay makasulod didto sa gingharian sa langit sumala sa gisulti sa balaang kasulatan ni Jesus diha sa kananaang diha sa Mateo 7:21. Tandaan nato na karon kung ang kaluwasan pinagi sa pag-ampo o pagpamisa, unsay inyong hunahuna diha? Maayo dili? Kun ba? Kun. Di ba maayo? Pero kay ang kaluwasan pinaagi man kang Kristo, pinaagi man sa imong pagkinabuhi, unsa may kapuslanan ang imong pagpamisa o pagpaampo niya ng patay. Unang-una, ang Dios maghatag og balos ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Mateo 22:12. Ug unsay binuhatan sa tao sa buhi pa siya sa panahon unya sa paghukom, diha siya pagabasihan nga maluwas ba siya o dili kay pinasikad man sa binuhatan. Kay kung atong basahon sumala sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 12 o 14 ngadto 14 matud pa nga kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios, bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibok katungdanan sa tao.
timan gyud nga ang tao dunay katungdanan ug ang katungdanan niya maong pagbantay pagtuman sa sugo sa Dios. Karon, kung imo pagyud nga tan-awon kay mao may katungdanan sa tao, sumala sa kanini ang 12:14 nagyon kay pagadad-on sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat sa adlaw sa paghukom bisan ang maayo bisan ang dautan. Sa adlaw sa katapusan, kanang mga tinago nga butang, kanang maayo ug dautan, pagahukman nas Ginoo. Karon ang imong pagsigig ampo ni adtong namatay, unya ang iyahang binuhatan, dili para sa iyang kaluwasan, kundi para sa iyang kalaglag, maunay hinungdan nga daghan ang mabigo sa adlaw sa katapusan. Wiligala, salamat sa imong partisipasyon, salamat sa imong pangutana. Si Brother Libby, maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, dugang salamat, Brother John. Salamat po sa pangutana. Okay, ato pong nakita din ay si Dong Bob Rituya. Good morning ninyo, Dong. So, may buntag nimo, Dong Bob, uban sa imong family. Anya hinaut pa ang Dios magapanalangin kanunay sab kaninyo kanatong tanan. Okay, arita ato ni lilion makadiyot ang pikas nga screen. Ania si Roldan Bartolata ato nakita dinhi ni apod si Gisrael Mas Aranio. Ania ni apod si Lodimi Kabagi, Lowell Nodalo Estrera. O niya ato po nakita si Emilio Romaga, niya si Gang Himina, o niya po si Lynn of Keria, o niya ato pa rin tanaw ng uban, niya si Brother Vidal Likigan, niya po si Dong Bob Arituya, si Mami Ann Fuentes o Brother Ronelo Itang. So salamat kaayo. Niya nipagyoy mensahe atong basahon. Amigo sa nini Dong Bob, si Winnie Fredo Sarsaliho, murag to pagyaponis Cavite. Maayong buntag ninyo, Brad Libby o Brad John. Bisag tagsarako makatext sa inyo, pero wala ko'y absent sa pagpaminaw sa programa. Jesus is our hope o kini ang maayong balita. God bless sa tanan nga nag-view. Okay, God bless also our Brother Winnie Fredo Sarsaliho, nga nanakaroon diya sa Cavite. Niya po si Rishi Joy Tikilio Mata. Salamat po sa pag-send og heart din sa atong programa. Thank you kayo. Ang Diyos at mag-auban og magpanalangin kaninyong tanan. Okay. Ato ta mga higala, ato pa rin tanaw no, ni apod si Sister Philly Disor. Mayong buntag ninyo diha Kuya Libby, Brad John, og sa tanan usab na minaw og nag-view. Karon, Kuya, pwede paki-play sa song Unsay Kapuslanan by The Messenger. Salamat, Kuya. Okay. Ato ning i-play karon taod-taod. Unya, ni pa itong tanawon diri sa atong pikas nga cellphone. Ato rin tanaw ni sila si Dong Sensor Sumalinog. Nakikuba na to. Unya, ni ay mensahe siya nga mayong buntag ninyo pastor. Niyang isa pod may manoy request kog song Ikaw ang Kusog. Kaya ato nang i-play ron Dong. Ikaw ang Kusog. Niya pod si Brother Ronelo Itang. Nag-heart siya sa programa. Brother Jomel Rosasinia. Niya po si Ma'am Imelda Galiares, niya J. Marie Kalapuan, Jacob Sumalinog ug Sherwin Orsal, tas Mercedita Sumalinog, Jurlene Serapino. Salamat sa inyong pag-heart sa ato nga programa. Okay, mo padayon ta higala ato ning i-play ang awit nga gi-request no. Ikaw ang Kusog. Okay, ato ning i-play. Ikaw ang Kusog. Ikaw ang
Muabot pa ang problema. Walay mahika pahimula. Walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang puso kanako. Kalipay o dalumpanan. Walang mabot pa ang problema. Walay maika pahimulan. Walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Okay, padayon tayo kalasunano at tasunahan. Ato tong tanawon murag napatoy sa ka-request, no? Ato tong tanawon kisa to'y nag-request kaganiha. So magpadayon ta mga higala ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So kung namoy mga pangutana diha, so mahimo nga inyong ipadangat na dinhi higala aron ato nang tagaan og pagtagad, no, sa ato nga programa. Pero ato nang tagaag panahon unya ang inyo na sang pangutana mo'y ato nga tagdon. Ato sa ning lagtaon kining ni ay gi-request nga awit, no, ato ning tanawon. Unsay kapuslanan ato ning pangitaon sa panhigala. Ato ning tanawon og ni abani ato ba ni makaplagan dinhi. Okay. Unsay kapuslanan niya ato nakita dinhi. So ato ning i-play usa kay mo padayon tas paghatag og tubag sa pangutana. Okay, nera. Ito na nakita higala. Unsay kapuslanan. Paabota lang kadiyot, no?
Ato ning i-play kini nga awit unsay kapuslanan. Okay, padayon tahigalas paghatag og udang tubag sa pangutana nga ato nga gibasa karon. Ang pangutana mga higala naghisgot bahin sa patay, no? Niya pa ito nakita si Risi Joy Tekelio Mata. Okay, salamat sa pagpakikuban. Niya mensahe Sister Fede Disor, salamat kuya sa pagplay sa song. Okay, welcome. Okay, ato na tong tagaan o padayon nga pagtagad, no, ang pangutana nga ato nga gitubag karon. Asa to atong tanawon to. Okay, good evening, Brad. Kinahanglan ba jud ang patay iampo og pangadjian aron maluwas siya? Bot siguro ipasabot niya ka ng tao nga patay nga wa naghinulsol, katong patay nga katong patay nagabuhat og daotan samtang buhi pa, katong wa makahinulsol siya masala, wa nagbag-o siyang kinabuhi, namatay siya diya siyang pagkadaotan. Puya kanang makatabang ba ang pagpangadji? Kinahanglan ingon kinahanglan
bajod ang patay iampo o pangajian aron maluwas siya. Wa may gibutang sa Biblia nga iampo ang patay aron maluwas siya. Sa pagampo nato, iampo nato nga kalayan mo ang munang mga pangadji ato madungog, kalayan mo ang kalag ni Pulano sa purgatorio. Sig ampo nato aron malangit. So sa Biblia wa man gina isugo mahigala. Wa na isugo sa Ginoo ang pagpangadji sa patay. Hinuon ninto mao na niadtong year 300. Usa na sa mga karaan nga gitudlo sa simbahan. Matod pa ni Reverend Stephen Ertista, kana nga pagtulunan gitukod sa Catholic Church niadtong year 300 AD. O kauban na sa katong the sign of the cross. Nangandungan na sila. The sign of the cross and the prayers for the dead. Iampo ang mga patay. O sa ito pa, si Kristo may kaya mas langit atong mga 31 AD. Pagkatuig 300 AD ning tumaw, nag-imbento ang simbahan og pagtulunan nga kinahanglan pangadjian ang tao aron siya malangit. Okay. Kana baya nga pagtuo mahigala o matinuod na? Kana nga prinsipyo, wala magdasig sa tao sa pagbiya siyang pagkadautan samtang buhi pa. Maghatag na nag-influensya sa katao, magpahimusta samtang buhi pa. Total na abitaw ko'y silingan nga maoy mananabtan para nako, mga G para nako, para nga mapasaylo akong sala aron ka maluwas. So nagpadasig sa tao sa di pagbag-o samtang buhi pa, sa di paghinulsol nga naman, magsalig man noon ang tao nga naay moampo niya o mamatay siya, iampo siya. Wana sa Biblia, ang kaluwasan higala individual na. Kita gyud mo'y mo decide sa atong kagalingon, maluwas batag dili. Ang importante nga, before ta namatay, naghinulsol ta sa atong mga sala ngadto sa atong Ginoo. Kita yung mangunay. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala nga nahimo kanimo. Nakalapas ko sa imong mga balaod. Kasala ko nimo sa buhat sa pulong ug sa nahuna hinulsuli ang tanan mga kasalanan. Ang maghinulsol ang individual gyud personal sa iyang kaugalingon. Kay sa ato baya nga pagkinabuhi ning kalibutana, bisag nagtuo na ka nga anak na ka sa Dios, naabayay tendensiya nga makasalata. Kay dili safety kay niya pang yawa ning kalibutana. Usahay sa atong sinultihan, maligas usahay. Makalabi ng uban himalikas, makapamalikas. So, maunay usas mga butang nga di gid safety atong kinabuhi. Makasa usay ta sa atong sinultihan, sa atong hunahuna, o niya sa mga butang muguwa sa atong mga baba, makasala usahay ta. So importante gyud nga kita gyud mismo mangunay sa atong kaugalingon og ilho nato ang atong sala og atong hinulsulan ang atong sala samtang kamao pa ta maghinulsol. Nga naman, kay kung namatay ang usa ka tawo, nga wa siya kahinulsol siyang sala, kadtong iyang nabuhat nga wa na hinulsol iyang sala, pinaagi siyang sala nga nahimo, mautoy basihan mo to'y ground nga makonbikto ko o niya makadawat kong silot, death penalty ang silot sa Ginoo. Ikaduhang kamatayon sa pinadiyag 21:8, ikaduhang kamatayon sa linaw nga kalayo. Munang gitawag nag death penalty. Kana nga penalty sa kamatayon na higalang wa nagay pagkabanhaw. Munay kamatayon nga bayad sa sala nga wa nato hinulsuli. Munang nga unbiblical na, wa na sa Biblia nga iampo og pangadjian ang taong patay. Karon kay wa man sa Biblia gitukod ra man sa simbahan, aniya nagpasabot na nga gitawag nagtradisyon day na
kanang word tradition, pagtulunan nga gimugna lang sa tao ba? Pagtulunan nga gisugo o sugo sa tao. Kay iya panas Ginoo nga pagtulunan ang pagampo o pagpangadji sa mga patay. Aw na sa Biblia. Kay ang pagtulunan sa Ginoo naaman sa Bible mga higala. Pagwa sa Bible, pagtulunan na sa tao nga giimbento. Tradisyon na. Unya, unsa may gisulti ni Ginisos kung ang balaod sa tao atong gisunod, dili ang balaod sa Ginoo. Unsa kay gisulti niya? Bueno, tuguti ko ninyo sa pagbasa sa nakasulat dinhi sa Marcos Kapitulo 7. Kanya, versikulo 7 ngadto sa 9. Paminawi higala, akong basahon niyo. Ayun ni ang 7 ngadto sa 9. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Unsay gisulti ni Ginoo, siya magid mismo ang misulti ani. Kay siya may maghuhukom, siya say mobalik sa kalibutan. Siya mohukom sa tao sumala sa ilang mabinuhatan. Kay sa atong mabasa sa pinadayag Kapitulo 22, versikulo 12 mga higala, tanaw na to kung si Kristo magyod maghuhukom, maubay mga tubang batas hukmanan niya. Akong basahon ang pinadayag 22, versikulo 12, miingon si Jesus, paminaw kamo, sa di madugay mo balik na ako, ug dadon ko ang ganti, nga alang sa matag-usa ha, sumala sa iyang binuhatan. Mobalik si Ginoong ni magdaganti, suma, depende yun sa atong mga buhat. So, ang tao hukman, sumala siyang mabinuhatan. Madalhon niyang ganti, sumala sa ato nga binuhatan. Kung ang atong binuhatan, nahisubay sa kabutos Ginoo, nagsunod tas pulong sa Ginoo, nagsunod tas mga sugos Ginoo, ba mo na binuhatan yung matarong binuhatan, luwason kas Ginoo. Pero ang atong mga buhat, atong gipangsalikway ang sugos Ginoo, o niya, ang gipalabi na tugtuman ng iyas tao, sa katapusan, isalikway kita sa Ginoo na. Nga naman kay, gisalikway mo sa nato, ang sugos Ginoo. Gisalikway ang sugos Ginoo, so isalikway po sa Ginoo niya. Mao nang matawhan ng silutanan. Pero wa may naghandom na itong masilutan, kanya kita sad, gihigugbom tas Ginoo, karon aton tarungon daan ang atong mga buhat. Kay ang kamatayon mo na'y kawatan sa itong kinabuhi. Wa ta kasayod, wa ta masayod, o kanusa muhunong ang atong gininhawa mahigala. Only God knows about ni ana. Ang Diyos sa ginahibaw. Kay sa atong mabasa sa Job 14:5, ang gidaghanon sa atong maadlaw na aras kamot sa Dios, ug ang Dios nagbutang og utlanan nga di nato malabang. So wa ta kahibaw na, wa ta sultis Ginoo nga manay utlanan nato di ta kutob. Ang Dios ray nahibaw mahigala. Tungod kay siya Dios man mao'y nahibaw, ug wa ta nasayod og kanusa tang kuha ang atong kinabuhi, labing maayo nga mag-andam gid tas tanang panahon. Dili kay ang mamasakiton ray mag-andam. Bisan kadtong mga himsog og lawas, mga lig-on og lawas, andam ta kanunay nga naman. Kaya ang kamatayon ra ba way pili. Di kay ang masakiton ray iyang kuhaon. Daghang mga maayog lawas, baskulado og lawas, daghang mga gwapo o gwapa nga namatay sa aksidente. Ang akong problema, sa diha nga buhi pa siya, unsa kaya binuhatan? Kung nagbuhat siya dautan samtang buhi pa ug wa siya kahinulsol nga miabot ang kamatayon, siguradong impierno unya siya. Pero sa diha nga miabot ang kamatayon, unya andam siya nakahinulsol siyang masala, doon na siya paglaom sa kaluwasan sa pagbalik ni Kristo. So muna nga kinahanglan mag-andam kita. So ni ay mga verses nga akong basahon sa Biblia mahigala, dinhi sa nakasulat atong i-continue o sa atono ang 8
Marcos City man to, City atong gibasa nga kawang lang ang atong pagsimba sa Dios kung ang atong gipanudlo mga pagtulon-an nga hinimo lang sa tao. Ato i-continue ang 8. Og midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang sugo, mga sugo sa Dios, mga sugo ha? Gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios. Ana po ka sugo, sugo sa Dios. Ang adlayng pahulay, sugo sa Dios. Ang mga pagkaon nga gidili, sugo na sa Dios, nga dita pakaonon ana. Pero sa ingon ito nabasa, og midugang si Jesus pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios. Og mao hinooy inyong gituman ang mga pagtulunan sa mga tao. Atong gisalikway ang sugos Ginoo, gipulihan nato og pagtulunan nga binuhat lang sa tao. O unsa na pagtulon gibuhat sa tao? Kanang pagsupak sa sugos Ginoo, iyan as tao. Pag-ingos Ginoo, bantay ang alang pahulay. Unsay pagtulon sa tao? Ayaw na. Atong ilisda na, Domingo na. Pag-ingos Ginoo, ayaw ka og karning baboy, kay hugaw na. Sa Levítico 11:7-8, ingon po ang tao, makaon na. Kaon na ta. Bisan unsa, basta masuod sa baba. So, opposite ang sa tao, yes Ginoo. Ang pagtunas Ginoo ayaw. Yung Ginoo bantay, ang adlaw sa Sabado, ipapahulay. Ngunit adlaw pahulay, gihatag nako sung katawhan. Nya ingon pod ang magtudlo nato nga ana. Domingo na ta magpahuway. So naghimo ang tao og iyang mga balaod nga kasumpake sa balaod sa Ginoo. Og si Kristo gid mismo namuong ani, iya maning pulong. Ingon siya, midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, og mao hinooy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iyas tao. Di ba? Mahitabo. Kaon bisan unsa, pagtulunan sa tao na. Domingo, pagtulunan sa tao. Maniwa ng mga sugo, pagtulunan sa tao. Kuwang-kawang lang atong pagsimba sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, inyo nang gipalabig tuman ang iyas tao nga sugo. Yari ka sa kahimtang sa patay. Ingon ang Ginoo, ang tao nga patay, wagi magsulting Biblia nga pangadjiin ninyo. Nga naman kay ang taong patay, before siya namatay, kinahanglan ta maginulsol siya, pero namatay siyang wa kay nulsol, kanang mga sa niyang nahimo nga wa na hinulsol mga higala. Nga gisuwat na sa libros langit ang iyang mabinuhatan, kay ang tao hukman, sumala man siyang nabuhat, gina-record na dito, o niya nabugto ang kinabuhing tawhana na ay mga salas niya nga nahimo nga wa hinulsuli, kanang salaa mo na ibasihan. Tungod sa iyang pagpakasala, madawat niya ang silot, mapaabot niya ang silot, nga mao ang kalayo sa imperno. Muna'y atong hinuktukan ug atong pamalandungon mga higala. Mga buhi pamantaron, kamao pamanta mag-usab o maghinulsol sa tumasala. Atong baguhoon atong kinabuhi. Akong ipadon sa basa ang versikulo 9 na ingon si Ginoo dinhi. Og miingon pagayod si Jesus. Siya gimisulti. Maantigo gayod kamo nga musalikway sa balaod sa Dios. Unsa kuno ang tao? Maantigo nga musalikway sa balaod sa Dios. Aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Gisalikway ito balaod si Ginoo. Balaod si Ginoo, po kasugoy, papahulay, pagkaon, mga balaod na si Ginoo. Pero ato nang gisalikway, gilisdan no nato og mga pagtulunan nga iyas tao. Muna'y naglabis atong diha sa ato simbahan. Prayers for the dead. Nang panahon na, iampo nilang mga patay, parang malangit. Gibasa itong Radyon Ganyan Doktrina Kristiyana, ampos patay, parang malangit. Bisan og dautan, wa kay nulsol, malangit. Di man sa diha-diha malangit ang sa katao nga matarong. Naghuwat pa na sa pagbalik ni Kristo. Sayo po na, nga hunahuna, nagmamatay tao ug matarong siya to na sa langit. Wanas Biblia. Ang gisulti sa Biblia, ang taong matarong nga namatay, natulog siya diha sa abog sa yuta ug nagpaabot siya sa pagbalik ni Kristo. Malinawon nga pagpahulay diha sa abog sa yuta,
og nagpaabot siya sa pagbalik sa Ginoo. Nga doon na day paglaom. Na paglaom. Ang nangamatay mga higala nga mga buutan nga nag-alagad si Ginoo, dunay paglaom sa kaluwasan sa pagbalik unya ni Ginoong Hesukristo. Munay ato na angay nato nga pamalandungon og timan-an unya niya kung basahon sa Ezekiel kapitulo 18 mga higala. Nindot ning pagkasulti dinhi. Ako ning basahon. Gawin mo din ang atong mabasa. Okay. Sa versikulo 20. Ang tao nga makasala, mauray mamatay. Buti pa sabot, mauray malaglag. Tao makasala. Mauray maimpirno. Apan kung ang taong dautan, maghinulsol. O niya samtang buhi pa. Maghinulsol siya. Taong dautan, naghinulsol. Before siya namatay. Apan kung ang taong dautan maghinulsol, sa tanang sala nga iyang nahimo, og mutuman sa tanan kong mga sugo. O, tanan ha? Way, pili-pilion lang. O sa kataon dautan, ingon din nga maghinulsol. Sa ato pa, iya nang ipangayog pasaylo ang sala, o niya, sulod na sugos Ginoo. Apan kung ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala, ngayang nahimo, og mutuman sa tanan kong mga sugo. Tanan ha, dili kay pili-pilion lang. Tanan kong mga sugo. Og magbuhat subay sa balaod. Og kadtong balaod. Og katarong. Balaod og katarong. Maluwas siya. Tiyaw mo na. Maluwas siya ng Ginoo. Maluwas. Ang kadtong taong dautan nga naghinulsol. Before siya namatay. O niya, nagbuhat siya subay sa sugo sa Ginoo. Dili kay supak sa sugos Ginoo. Ingon din nga maluwas siya. Klaro mo nang naay paglaom sa kaluwasan alang sa mga kaanakan nga namatyag ginikanan o niya sa buhi pa. Inyong nakita nga buutan siya nag-alagad sige naghinulsol siya. Doon ay paglaom nagisad ang Ginoo sa ados katapusan. Ato'y kutuig basa ang 21. Apan kung ang taong dautan, versikulo 22, hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang mga sala. Og tungod sa pagkamatarong iyang nahimo, maluwas siya. Diyan mo na, gisgutan nini, ang sala sa usa ka taong dautan, nga iyang gihinulsulan mga higala, hikalimtan sa hingpit sa Ginoo. Di na to niya hinumduman og isipon ka nga murag wa gyud kakasala kana kun miilatas tong sala ginulsulan nato og atong gitugyan ngadto sa Ginoo. Pasayloon ang atong mga kapakyasan. So ato ipadayon og basa dinhi gaingon dinhi sa 23, dili ako malipay sa ang nga mamatay ang usa ka makasasala. Hinunoa palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang maghinulsol sa iyang sala aron maluwas siya lakip og ang yung lakip ang iyong panimalay. Okay, maghinulsol siya maluwas siya nag-ingon ang Dios, Ginoong Dios. So karon klaro og tin-aw din higala ang atong nabasa nga ang Dios di ay mopasaylo sa mga sala nga atong ginulsulan samtang buhi pa. Hikalimtan niya singpit ang iyang pagtanaw nato murag inosente yung kang wa kakasa. Kaya ang Ginoo mopasaylo og hikalimtan na niya ang mga sala nga atong nahimo tapos nato kahinulsuli mga higala. So nindot kaayo di ay ang pasalig sa Ginoo sa taon dautan mo biya siyang daotang buhat, niya maghinulsol siya, doon na siya ipaglaom sa kaluwasan. Kaya kung palisunahan, apan sa diha, ngang usa ka taong matarong, naghisgot na po usa ka taong matarong, apan sa diha, ngang usa ka taong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, oy, gibiyaan pagkamatarong, sa tang buhi pa siya, mubiya sa pagkamatarong,
ug magpakasala. Aning balik siya sa pagsupak sa mga sugos Ginoo, sa balaod si Ginoo. Unsa may pasalis Ginoo atong paningbasa ha. Apan sa diha nga usa ka taong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong og magpasakala. Yung apan sa diha nga usa ka taong matarong mobiya siyang pagkamatarong og magpakasala og magbuhat sa mga salawayon daotang mga buhat sa taong daotan, maluwas ba siya? Dili maluwas mahigala. Ingusto na din nga maluwas ba siya? Dili na gayod hinumduman ang iyang matarong nga mga buhat. So alang sa taong matarong, nimbiya siya pagkamatarong, maluwas ba siya? Dili. Sa iyang sala nga nabuhat, hukman siya mga higala. Napay atong verse 26. Kung ang usa ka taong matarong mobiya siyang pagkamatarong og magpakasala, siya mamatay. Mamatay siya tungod ni ini. So gitin-aw dinhi nga doon na sa kunoy moingon nga dili matarong ang paagis Ginoo. Okay, muni atong gibasa dinhi. Ato ning tanawon ha ang bersikulo 26, og kun ang usa ka taong matarong mobiya siyang pagkamatarong. Matarong unta siya o nag-alagad siya sa Ginoo, nahugasan niya siya mga sala. Og kun ang usa ka taong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong og magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Manigit tinaw. Biyaan ang pagkamatarong, nagpakasala siya, mamatay siya tungod ni adto. Masilutan siya sa impino tungod ni adto. So sa may itong buhaton karon, ang atong buhaton mao ang paghinulsol. Atong basa 22, dili ko ikalipay ang kamatayon ni bisan kinsa. Tanaw ha? Ang gisultis Ginoo, dili ko ikalipay ang kamatayon ni bisan kinsa. Busa biyai ang inyong sala aron maluwas kamo. So ang taong maluwas higala, biyai ang inyong mga sala aron maluwas kamo. Ang taong daotan nga namatay nga wa siya kabiya siyang sala, di siya maluwas. Kaya ang tambag si Ginoo, busa biyain ninyo ang inyong mga sala samtang buhi pa. Kanang tao nga buhi o niya, wa gid siya mobiya pagpakasala hangtod ning abot ang kamatayon, mo na iway paglaom sa kaluwasan. Nakahibaw siya sa kamatuoran, pero kaon gyapon siya sa gidili sa Ginoo. Nakahibaw siya sa kamatuoran, pero galapas sa igpapahulay, mga higala. Nakahibaw siya sa kamatuoran, pero iyang gisupak kini. Maluwas ba siya? Way kalipay ang Dios sa kamatayon sa usa ka taong daotan. Ang gitambang ni Stoa, aron siya maluwas, ang buhaton mobiya siya sa pagpakasala. Dili ko ikalipay ang kabatayon ni bisan kinsa, katong bisan kinsa nga wa maghinulsol. Busa biyain ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Ang Ginoong Dios gyud mo nag-ingon, mga higala. Samtang buhi patak kamao patang mubiya sa atong masala, kamao patang muusab sa direksyon sa itong kinabuhi. Atong biyaan ang pagpakasala, sa gupo nato ang pagkinabuhi. Sa uyon, sa kabutos Ginoo, aron ta maluwas. Manang kinahanglan nga ato nga sundon kung unsay instruction sa Ginoo alang-alang sa atong kaluwasan. So maluwas ba ang pangajian, ang usa ka taon daotan pangajian ni ampo? Maluwas sa higala kung nakahinulsol siya samtang wa pa nabugtuis kinabuhi. Pero kung namatay siyang wa kinulsol, dili siya maluwas. So ang atong idasig sa tanan,
ang importante din natong buhaton samtang buhi pamantaron. Kamao pa ta maghinulsol. Kamao pa ta mangayo o kapasero sala. Doon tas Ginoo. Mangayo ta og pasaylo sa ato mga sala. Kaya sa diha nga naminaw na ta o nya nagtuon tas pulong sa Ginoo. Na may mga higala nga wa nato mahibaw sa una nga nahibaw nato karon sa mapanalitan. Nitong programa daghan nagbalik-balik pagkaon. Baboy dayon o niya ato na saran nga ang Dios nagbawal ana. Niya sa Juan 3:4 ang pagpakasala paglapas ba sa sugo sa Ginoo. So dapat kay paglapas man aton tumanon. Kay ipatuman man ang tamaluwas. Atong buhaton samtang buhi pa ta. Undangan nato ang pagkaon sa gidili. Undangan nato ang paglapas sa adang ipapahulay. Atong tumanon ang balaod sa Ginoo. Aron doon natay kasiguruhan sa kaluwasan sa adlaw nga mabalik na ang atong Ginoong sa Kristo. So, mani atong himuon. Atong himuon karon mangandam ta. Nga warbatan na hibaw o kanus abawi atong kinabuhi. Manang before ta bulakaw, asa ta paingon, ang pagis Ginoo niya ay kalimot pag ngayo o pasaylo sa sala nato. Kaya lagi dili ta hilway ni kalibutana. Nindot man na nga before ka gikan nga nakigsitol na kas Ginoo sa mga buhat nga dili maayo. Puring kasog itugot nga mahitabo ng mabutanga sa kinabuhi, nabugtuan tas kinabuhi, doon natin paglawom sa kalawasan nga naman kita mismo individual naghinulsol man ta sa atong mga sala. Nag-ugwa ta naghinulsol, nakahimo tag sala, mahigala o niya miabot ang kapatayon. Wa tay paglaom sa kalawasan. Muatubang ta sukmanan sa Ginoo o magdawat o niya ta sumala sa atong mga nabuhat. Okay, wa naman tayo manghigala ning abot man ang kinutuban sa ato nga programa sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang ato nga theme song. Okay, malampo ta mahigala, amahan namon is kita saan sa mga langit. Salamat kayo Diyos sa imong mga pulong namon na patalinghugan karon. Hinaot pa ikaw magpanalangin ni Adto nga makakuha ka to sa among kalibog, magadasig sa matag usa kanamo sa pagkinabuhi nga subay sa imong kabuton. Kini tanan mo gitugyan, gisalig nga madawat sa Jesus Kristo nga maluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kaniyang tanan ang masuki o mapinalanggan ti Kaminaw. Sa ngalan sa ni Brother Isaw dito, Brother Joel Tirana, kini yung mahigala, Brother John dito, ilusan sa Brother Libit Labis, mayroon dagang salamat o maayong Domingo sa bunta tinatapos.